kon palabason ang iyang pulong kanato uban sa iyang tabang sa iyang presensya sa balaang espiritu mga igsoon. So mga igsoon, ah magampo na kita mga itagtabang sa Ginoo sa atong paghisgot karon sa iyang buhing pulong. Among Dios amahan nga labing gamahanan, Lord God, dalaygon kakaya sa among mga kinabuhi. Lord, bisan pa man Lord nga kami moabot ang panahon nga malisang sa mga panghitabo, magduha-duha sa kanimo apan Lord, padayon ka nga nag-comfort, ah, padala ka namo og mensahe, Lord, nga magadpadasig ka namo Ginoo aron muhugot ang among pagtuo, ang among pagsalig kanimo Ginoo sa matag hinagbo namo sa sitwasyon Ginoo sa among kinabuhi Ginoo. Ikaw lang gyud ang Lord sa among paghisgot karon, ikaw magauban ang imong balaang espiritu Lord, magapahimutang sa among mga kasing-kasing gunahuna Ginoo, magapalastar nini Lord nga Lord ablihan nimo Lord ang among mga espirituhanong mga mata Ginoo nga makasabot gayud sa tin-aw yano Lord ang imong buhing pulong Ginoo. Palabason mo kini nganhi kanamo matag usa Ginoo. Lord, salamat kayo Dios, ikaw sa mga kontrolar Lord sa among Lord sa among koneksyon sa internet Ginoo, ikaw Lord magahatag maayo nga koneksyon Lord or data man ang gamit Ginoo nga Lord ang tanan wala untay mga putol-putol Ginoo, hapsay ang tanan Ginoo. Sa kinatibuk-an Lord, ikaw ang among gitugutan nga magadumala nining tanan kay wala kang mahimo kung wala ang imong tabang o Dios. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Mga igsoon, padayon ta nining mga pagtulunan, pagdasig, pulong sa Dios aron sa hingpit na mahisama, mapadulong ta sa pagkahisama sa kinayahan ni Kristo Jesus maigsoon. Kay mo na atong tema nining tuiga nga atong ipurso, atong paningkamutan nga uban sa grasya sa Dios nga atong magkinabuhi ang Christ likeness mga igsoon. So sa atong pagahisgutan karon, nagpadayon ko, nagseries ko sa ikaduhang Korinto City paingon sa 15 mga igsoon. Akong pagabasahon, sundi lang ko ninyo mga igsoon diha sa pagpaminaw. Gingon nga ni ikaduhang Korinto 4, City paingon sa 15. Apan kami nga nagbaton ni ining espirituhanong bahandi, nahisama sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amoa. Gisakit kami sa tanang paagi apan wala gayud mapukan. Naglibog apan wala gayud kawad-ig paglaom. Gilutos kami sa mga tao apan wala gayud biyahe sa Dios ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Sa tanang panahon gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Hesus aron ang iyang kinabuhi usab makita dinhi sa among lawas. Sa tibuok namong kinabuhi kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Hesus aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon mo'y naggahom apan diha kaninyo mo'y naggahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan alang kaninyo ug sa magakadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pagpasalamat alang sa himaya sa Dios. Amen mga igsoon. Sa agig review sa atong mensahe atong niagi nga atong giluhan og ligon nato ang atong pagtimbayayong uban sa Dios. Kay siya ang una natong punto kay siya ang tinubdan nining tanan natong pagpangalagad, magkinabuhi kita nga maayong panig-ingnan ug ang Dios magdasig kanato ug kita kamot uban sa grasya nga makapadayon kita
ug walay lain natong isangyaw, iwali kundi si Kristo lang gyud. Kay labi na daghan pa ang mga nabutaan nga aron sila makakaplag usab sa kahayag nga atong naakon mga igsoon. Ug karon nga kagabiyon ang atong mensahe giuluhan nato ni og lig-ong pundasyon makapadayon. So balik ta simple nga ilustrasyon nga sa construction, una gyud nilang palawman, paligunan, mao gyud ang pagkalot, pagpabarog sa insakto nga pundasyon. Ug kana nga pundasyon dili gayud basta-basta matay-og mga igsoon. So muna nakapundasyon sa lig-on gayud mga igsoon. So una nga punto nato mga igsoon, lig-ong pundasyon makapadayon kay ato mang nakaplagan si Kristo ingon nga atong pundasyon, ingon nga bahandi. Verse 7a, ingon nga ni apan kami nga nagbato ni ining espirituhanong bahandi. So naangko nato nga bahandi tungod kay nagrasyahan kita, naangko nato nga pundasyon kay human nagrasyahan nakabaton kitag pagtuo, gikan kaniya ang pagtuo, naabli atong salabutan, nahayagan, nasabtan nato, gidawat nato gituohan. Ang tanan mahitungod kang Jesus. So, gila na sa Biblia nga kana bahandi. Bahandi nga dili mapalit, dili makuha sa paningkamot ug labaw sa bisan unsang bahandi. Ang bahandi kana ang mailhan nato, maangko nato si Kristo sa atong kinabuhi. So sa kadaghan sa tawo mga igsoon, ikaw usa or ako usa nga nakadawat ni ana pagkaklaro nga kana nga kita nga tao bulahan gayud. Pagkabulahan gayud nato mga igsoon nga nakaplaga nato si Kristo mga igsoon. Sa subpoint nato nini nakaplaga nato si Kristo ingon nga pundasyon ug siya ang magalig-on kanato. Sa verse 7b, naisama sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok, huyang, gamay bikil, buak, walay kalig-on, dali mabalaka, dali mahadlok, maguol, dali maluya, dali matintal. So muna kita mga igsoon. Pero ang si Kristo nga atong pundasyon, siya nga atong nakaplagan, siya ang magahatag kanatog kalig-on mga igsoon. Sa verse 7c, aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios dili amoa. Siya'y gisaligan aron magalig-on. Kung unsa man ang atong dagko nga mga accomplishment diha sa ministry, mga nahimo, o kung magtanaw ang uban kanato, makaingon sila banggiitan ni siya nga tao. Banggiitan ni siya nga Kristohanong, dili ni siya basta-basta. Pero mga igsoon, kining tanan tungod sa Dios ug angayan lamang nga siya ang ulian sa tanang pagdaig, pagsimba ug pagpasalamat. Amen mga igsoon. Siya ang wala nato siya nakaplagyan kundi siya ang nakakaplag kanato, siya ang unang nahigugma, siya ang naghatag sa grasya aron kita makabaton og pagtuo ug maangko nato ang bahandi nga walay ikabugti mga igsoon. So muna ang bahandi nga ato nakaplagan si Kristo mga igsoon, siya ang magalig-on kanato sa atong kaluyahon mga igsoon. So wala giwala sa Dios ang atong kaluyahon. Naara gihapon, maluya gihapon ta apan tungod ni ana mga igsoon, tungod sa atong mga kaluyahon, mapadayag ang atong panginahanglan sa Dios. So kuyaw kayo kung wala di nata maluya, di nata pirmi na lang ta marasigon diha sa kaluya mapadayag ang atong panginahanglan sa Dios. Need nato siya adlaw-adlaw sa tanan natong pagkinabuhi. Di kinahanglan nato ang Dios. So mapadayag po diha ang iyang gahom. So moabot man mga igsoon sa moagi tag mga suliran sa daw dili nato maantos. Mga suliran nga no? Na ay mga suliran nga murag gibati nato nga dili nato makaya. Mga kalisdanan apan ang gahom sa Dios mga igsoon masinati nato og niana nga pamaagi mutubo ang atong relasyon diha sa Dios. So bisag unsay mahitabo
ang Dios klaro nga nagsaad nga dili gayud kita niya biyaan. So mo na mga igsoon, kung atong pundasyon lig-on, kita sigurado makapadayon, labi na kung si Kristo ang atong nakaplagan ingon nga pundasyon, ingon nga bahandi muagi man kita grabeng kalisdanan apan mo padayon. Mo na ito'y kaduha nga punto mga igsoon. Sa verse 8, gisakit kami sa tanang paagi apan wala gayud mapukan. Naglibog apan wala gayud kawadig paglaom. So gisakit man gani ang mga sinaunang Kristohanon, ang mga igsoon sa tanang paagi, sa tanang klase nga pagsakit, sa tanang paglutos, gidagmalan, gitorture physically, spiritually, emotionally. Grabe ang ilang kasakitan mga igsoon. Apan unsay giingon, wala gayud mapukan, nalibog apan wala gayud kawadig paglaom. So wala gayud napukan, nagpabiling ni barog sa kamatuoran, nagpabiling ni barog sa gilauman, wala gayud gibaylo, wala gayud gibuyan ang Dios mga igsoon. Pwede man siya mubitiw sa Dios, apan ang Dios mo kanunay nga nagbira kaniya, nagalig-on kaniya aron mobalik sa iyang sabakan. So naglibog apan wala mawadis paglaom, naglibog kay nganong ang mga dautan ni samot ka dautan, wala man ang mga dautan wala man nakasinati, grabeng kalisdanan. Naglibog kay nganong ang mga matarong mo na mahinoy nagantos. Naglibog kay nganong ang mga nangalagad mo naman hinoy nagantos. Muna usahay makaingon ang Kristohanon magtutuo sa Dios. Nganong gipasagdan man ko sa Ginoo ani nga sitwasyon. So bisan pa man sa ilang ingana nga sitwasyon mga igsoon, wala gayud kawadig paglaom kay buhi si Hesus nga gilauman. So dili siya bakakon nga nagsaad mga igsoon. Siya nga nagsaad bisan wala kita masayod kun kanus apan matinuod gayud o mahitabo gayud kana mga igsoon. Muna giingon sa Habakuk 2:3 kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa panan-awon ug mahitabo gayud kini. Busa bisag murag dugay kining matuman, paabuta lang kay moabot gayud kini. So moabot gayud pag ang Dios ang moingon, matuman gayud kana sa gitakda nga panahon. Men mga igsoon, so gisakit apan wala gayud mapukan. So kung nakasinati nasinati nato ang presensya ug gahom sa Dios, pinaagi sa hugot nga pagrelasyon kaniya, walay kasamok, kasakit o katalagman nga makapukan o makapugong sa atong pagpangalagad diha sa Dios nga magapadayon mga igsoon. So sa verse 9, gilutos kami sa mga tao pan wala gayud biyahe sa Dios. Bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Bisan pag gilutos, gi-abuse, gimaltrato, gi-discriminate, gipanis, gitorture man, apan wala gayud biyahe sa Dios. Unay kasiguruhan no, unay atong saligan gid ang Dios sa bisan unsang sitwasyon. Sa Pilipos 1:6, ubusa siguro ako nga kining mayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayonon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo. So gikan sa iyang pagbuhat og maayo kanato, ginasubaybayanan niya ang atong mga lakaw. Ana ang Dios nga nagpadayon pagpamuhat sa atong mga kinabuhi. Dili kita ni biyaan sa iri. Dili kita ni biyaan sa iri, nagsugod siya uban kanato hangtod sa hangtod na mga igsoon, ubanan gyud ta niya. Hebrews 13:5b, dili ko gayud kumibiyaan o talikdan. Labi na mga igsoon, kung kita nagpagamit para sa iyang kahimayaan, giingon sa Mateo 20:20b, ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So wala man nila makita ang Dios, apan mabati nila ang iyang presensya. Sa ilang kagulingon, kasurindero na sila, apan naay kusog o puwersa nga naghatag kanilang kadasig kalipay aron sila makapadayon sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan mga igsoon. Kung musurrender mga igsoon, mo na gusto sa Ginoo, musurrender na ang Dios, buhi ang Dios, tinuod ang Dios,
ug mutuman gayud ang Dios sa iyang mga saad. Gusto sa Dios nga mo-surrender ta sa atong kaugalingong kusog aron siya iyaha kita mosalig mga igsoon. So muna ang atong Dios nga nagsaad kanato, dili gayud kita niya pasagdan mga igsoon. Iyang gitakda nga tukma nga panahon nga bisan atong paminaw maulahi ang Ginoo, apan ang Dios kabalo kita nga dili gayud siya maulahi. So dili siya malit mga igsoon. Amen mga igsoon. Gidagmalan sila sa makadaghan, wala sila mamatay. So nakasinati sila nga kadaghan na sila nakalingkawas sa mga kalisdanan bisan nagungaw na sa kamatayon ng ilang kinabuhi. Makaingon sila nga pagkakatingalahan gayud sa Dios nga buhi gihapon kita nini mga panahon na. So grabe yun, grabe ang Dios nga ilang nasinatian. Ang ilang mga sitwasyon grabe ka peligro, apan pirmi gihapon sila makalingkawas mga igsoon. Sa lig-ong pundasyon makapadayon kay nakaplagan si Kristo, ingon nga bahandi og ang Dios mo'y magalig-on. So moagi mga grabing kalisdanan apan nagapadayon. So, andam muhalad sa kinabuhi tungod sa nakaplagan nga si Kristo. Mo na ang katulong nga punto. Sa tanang panahon gidala namo sa among lawas. Sa verse 10, sa tanang panahon gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Hesus aron ang iyang kinabuhi usab makita dinhi sa among lawas. So nakasit na sa ilang mga nahuna ang dakong paglaong diha sa kamatayon ni Hesus. Nasabtan nila nga ilang nasinati, igo lang sila miambit sa iyang mga pag-antos og kamatayon. Sa diyang pasakitan sila sama nga si Hesus. Ang iyang lawas ang misagang. Mga igsoon, miliwat na sila sa kinayahan ni Jesus nga adunay kinaiyahan nga pagpaubos. Anda mamatay para sa buluhaton nga gisangon sa Dios. So sa verse 11, sa tibuok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Hesus aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. So lawas nga may kamatayon, nahimo man siyang sama kanato si Jesus, nahimo siyang normal nga tao, misulod siya sa tawhanong lawas ug mo'y nakapalig-on niini. So, si Jesus sa iyang panahon pirmi po namiligro ang iyang kinabuhi, daghan pud ga plano aron siya patyon. Apan walay makapatay kang Jesus kay siya makahimo man walay makapatay gingon diri sa Juan 10:18, walay makahimo pagpatay kanako. Akong kinabuhi ihatag ko sa kagalingon kong mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi nini. So mao kini ang gisugo kanako sa akong Amahan. So nagpakamatay siya alang kanato. So usang loob niya gihatag iyang kinabuhi, walay nakapatay kaniya. Siya iyang sugo sa Amahan tungod sa dakong gugma, gihatag usab ni Ginoong Hesus ang kinabuhi tungod sa iyang dakong gugma mga igsoon. So bisan sa iyang mga pag-antos sa cross, kato kabubuton sa Dios. Takna nga gihitugot sa Dios ug kabubuton sa Dios. Kung ang normal nga tao dili na maabtan niadtong orasa tungod sa grabing pagsakit. So kang Jesus niabot siya adto nga oras kay mao man kato gitakda nga mabugtuan siyang kinabuhi. So mao pud kita mga igsoon, kung nagsunod kita sa kabubuton sa Dios, walay makabasta-basta o hatag ka nato kasakitan or walay makabasta og patay ka nato kung dili ka na itugot sa Dios in His time mga igsoon. So kung sakiton man kita, hinumduman nato nga we are in God's hand. Saligan nato ang kamot sa Dios nga nagaprotektar kanato mga igsoon. So anda muhalad sa kinabuhi aron lang maabtan sangyawan ang uban labaw sa tanan alang sa kahimayan sa Dios. So giisip gihunahuna nila nga dili di bali na nga mag-antos ta. Ang Dios na bahala. Basta maabot lang nining mga tawhana ang gospel, ang mayong balita. So,
pulong sa Dios. So grabe ang ilang pagtuo ug pagdahom mga igsoon. Sa verse 14 kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus ug iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. So naagayod ang pagkabanhaw o kana ang ngayon natong tuohan mga igsoon. Kana tinuod kana o dili na kita angay maglangan, wala dili ta magduwa-duwa, dili ta maulaw nato kanang ipaabot labi na sa duol nato sa atong dughan mga igsoon. Ang sakop sa pamilya mapaabtan usab sila ni anang kasiguruhan kaya ang pagkabanhaw na agid kana mga igsoon. So buhaton gyud nato na mga igsoon labi na sa atong mga mahal sa kinabuhi. So ang kay pinakatumong nini nga sulat aron daghan ang maluwas ug mulabaw pa kadaghan ug kadako ang himaya sa Dios. So daghan ang magampo, daghan ang maghatag pasidungog sa Dios, daghan ang magpasalamat, magsimba, magdaig sa iyang halangdon nga ngalan. So daghan, in short, daghan ang maghatag sa kahimayaan sa Dios. Daghan ang maglilipay sa Dios mga igsoon. So verse 15, gibuhat kining tanan alang kaninyo ug sa magakadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang pag-ampo, pagpasalamat alang sa himaya sa Dios Amahan. So muna kana mga igsoon ang mensahe nga atong nadungog karon kan sa pulong sa Dios o sa atong panapos dili kita magaluya-luya kay lig-on ang pundasyon nga atong nadawat ato kanang isangyaw sa uban kay nakaplaga nato si Kristo Hesus ingon nga atong bahandi ingon nga atong pundasyon moagi man kita og grabing mga pagsulay kalisdanan apan padayon lang laban lang kay ang Dios kauban nato dili kita nibiyaan o pasagdan padayon kita sa paghalad sa kinabuhi alang sa kaluwasan sa daghang mga tawo mga igsoon daghan pang aron daghan pa ang maghatag og dakong kahimayaan sa Dios mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Magampo ta mga igsoon. Among amahan nga labing gamahanan, salamat sa imong buhing pulong nga imong napaabot ka namo karon. Ikaw Ginoo Lord God ang mohatag og plastar niini sa among paghatag og aplikar niini sa among mga kinabuhi Ginoo. Manalangin ka sa matag usa nga imong pulong nga natisok dili kini molabay nga kawang ug naagid kini kahimuan sa matag usa Ginoo. Lord magatabang ka ang imong balaang espiritu Ginoo ang magapadayag niini kanamo Ginoo labi na Lord sa among paghinagbo sa mga pangitabo mong ma-encounter diri sa pagkinabuhi namo Ginoo. Dalaygon ka o Dios tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.